Mitahan na sa kapulisan ang mga nagrambol sa Bangkerohan Public Market sa Davao City. Kapulisan inuso ang kaso batok kanila. Ano yung report ni John Diaz Taban? Human nagrambol niya itong kadlawon sa Sabado. Sa 7 ka individual nga dalang bigit sa mga kagubot, 5 ang mitahan sa kapulisan kagabi. Dinhi nahusay ang 2 ka kampo. Nagpinasayloay ug nagkasinabot nga dili na mo pasaka og kaso. Pero sumala sa Davao City Police Office, ilang sampulan ning nagdala og kasamok. Iduso sa kapulisan ang kasong alarm and scandal batok kanila. Usa sa mga nalambigit, menor de edad, i-turn over siya sa DSWD. Samtang dili na daw magpasaka og kaso ang tag-iya sa kananan sumala sa DCPO. Dapat dili ni siya pamarisan para dili sa dugong sa lain. Dapat ang ato ang kasong ipa sa ilaha ipadayon gihapon bisan pa sila naghusay. Ang alarm and scandal nga kaso, usa ka public case. Busa, pwede nga mismo ang DCPO ang mo-file sa kaso batok nila. But by virtue of the nature of the incident, which is criminal, under siya sa ato ang revised penal code, automatic gina pa sa criminal in nature ang nahitabo, it is as though sa government sila nakasala. And then katong mga nabiktima, sila na to ang kanang murag mo serve as witnesses for the government. Pwede usab daw mo pasaka og kaso ang mga nadisturbo o natroma tungod sa nahitabo. Ang multa niini 40,000 pesos, samtang pwede makulong hangtod 1 ka bulan. Daan ang gimaduan ng tanang station commander sa syudad nga pakusgan pa ang pagpatrolya aron malikayan ang mga susamang insidente aron mapatunhay ang kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.